Mayong buntag, maigsoon, hali pag-anindot sa adlaw. Salamat sa Ginoo. Ano na ko'y gamay share sa inyo, pulong sa Ginoo, saad sa Ginoo. Hallelujah. Isulat ni David tungod sa pagkamitud anon sa Ginoo diya sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Diya sa Salmo 89, 33 no, naging pulong sa Ginoo. Nga dili nako kuhaon ang gugma nga walay paglubad gikan kaniya upakyason ng akong pagka matinod anon, or matinod manon. Salamat sa Ginoo. At tindot kay ang pulong nga isulat sa Salmo. Tungod kana nasulat ni David sa pagka maayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Remember mo sa iya nga from shepherd to king, isaran sa Ginoo niya na ibutangan sa inyo desire sa iyong kasing-kasing nga kana muna mahitabo sa kinabuhi. Remember mo ni Abraham nga gisaaran sa Ginoo nga tagaan sa kaliwatan nga sama sa balas, hallelujah, sa kadagatan nga daghan muna saad sa Ginoo igsoon nga sa hallelujah. O igsoon kung unsa man kana nga saad nga gihatag sa Ginoo sa imo, kupti kana labi ng saad niya nga tagaan kanya kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Salamat Lord sa imong kaaya Ginoo. Ka-remember ko sa una sa akong pagpakasala diya ganiya. Thank you Lord. Loson ko ka kuning Ginoo. Pinabutan tayo na tagaan ko kaduhang kinabuhi sa Ginoo. Tagaan ko chance sa Ginoo nga magbago. Tangtang ko na sa akong pag-alawtan. Itangtang ko na sa akong pagka-bisyoso. Hallelujah. Kung kisa to na kailan ako diha, hallelujah. Kung mga amigo-amiga diha sa una. Lord, salamat kay Ginoo. Kaya imo kong gitagaan no. Gugmang wala magbuhat. Iya ka ng sahagit sa iyo. Dili na waon. Upakyason ang akong gugma. O waon ang akong gugma diya kaniya. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Nana igsoon. Kung unsa ka nang libutan na gugma sa Ginoo sa iyo, o unsa ka nang libutan nga saad sa imo sa Ginoo sa imo, di ka na igsoon. Hallelujah. Ayaw buhian ang saad sa Ginoo. Ayaw buhian. Ayaw ipahilo ang mga butang aning kalibutan sa gugma sa Ginoo. Kung napakyas mga karon or napandol mga karon or namugnaw mga karon sa gugma sa Ginoo, hallelujah, balik ni andam siya ang dawat kanimo. Ang atong Dios andam mo comfort nimo igsoon. Ayaw sumbong, ayaw adto sa mga kalibutanon. Ay kog awata sa una sa panahon niya. Sana ay problema nakuan pa sa kalibutan, na pandol pa sa kalibutan, mo adto ko dito sa inom, mo adto ko dito sa Shabu suyop dayon para mawalang preno no. So dili ka na makapatangtang sa problema ka na to, makapadugang sa problema na igso. Hallelujah. Always dagan sa Ginoo, ayaw dagan sa kalibutan. Kaya ang kalibutan tagaan lang ka, masugamak lang ka na igso. Pero ang Ginoo, hallelujah, adunay gugma. Ang gugma sa Ginoo igsoon walay paglubad kana mo timan ni. Mulubad pa ang gugma sa imong uyab, pero ang gugma sa atong Ginoo walay paglubad. Hallelujah. Dalaygon ang Dios niya na. Salamat sa adlaw na sad nga gihatag kanako pagtutor ang taga. Dalaygon ka Lord, dalaygon ka Jesus, dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo. Imong tanan Ginoo, dungog imaya kanimo lang sa ngalan ni Jesus.